Maayong adlaw mga igsoon. Salamat sa Ginoo na anasad ta magpadayon sa pagtuon diha sa mga buhat. Episode 38 ta karon ug ang teksto nga atong tun-an niining adlaw mao ang mga buhat kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 27. Atong mahimbaw-an karon dinhi ang mahitungod sa pagpanalipod ni Pablo atubangan kang Felix. Ug dagan pagyud ang atong mahimbaw-an. Sama sa atong naandan, mobalik una kita sa pagisgot mga igsoon sa atong gitun-an sa niagi nga episode para makasumpay dayon ta karon sa atong topic. Sa miaging episode, nagtuon kita mahitungod sa pagpaatubang kang Pablo atubangan sa Sanhedrin. Kay nagtinguha si Komandante Lysias nga mahibalo lugar siya kung unsa gayoy gikabatok sa mga Hudiyo kaniya. Naimbawa nato mga igsoon nga gipahampak sa labang pangulong pare ang baba ni Pablo tungod sa iyang giingon nga nagkinabuhi si Pablo diha sa hinlo nga konsensya. O giignan dayon ni Pablo mga igsoon si Ananias nga nagpakaron ingnon siya sa iyang paghukom kang Pablo. Ug tungod kay nakamatikod si Pablo nga nabahin ang Sanhedrin na ay Parasiyo na ay Sadusiyo, lahi ang tinuuhan sa mga Parasiyo, lahi usab ang tinuuhan sa mga Sadusiyo. Ug nasayod si Pablo sa kada usa ka mga tinuuhan nila. Mao kini mga igsoon ang gisinggit ni Pablo. Misinggit siya nga gihukman tungod sa iyang paglaom sa pagkabanhaw. Ug nahitabo ang dakong kasamok tungod ato nga pagsulti ni Pablo. Mainit nga mga panaglalis tali sa mga Sadusiyo ug sa mga Parasiyo. Ug midapig hinuon mga igsoon ang mga Parasiyo ngadto kang Pablo kay nagtuo usab sila mahitungod sa pagkabanhaw. Apan ang mga Sadusiyo nagtuo man nga walay pagkabanhaw ug miingon pagani sila nga walay espiritu ug walay mga anghel. Ug ang komandante mga igsoon nahadlok sa maong panghitabo kay grabe nga paglalis. Siguro nga nakaunahuna si komandante nga kung magdugay si Pablo didto atubangan sa Sanhedrin basin maunsa siya o kunis-kunisyon siya sa mga membro sa Sanhedrin. Busa nagsugo ang komandante sa iyang mga sundalo nga kuwaon si Pablo ug ilang dalon balik didto sa ilang kampo. Ato usab na himbaw-an nga naay 40 kapin nga mga tawo nga mga Hudiyo nga nanumpa nga dili sila mokaon ug dili usab sila moinom hangtod nga ilang mapatay si Pablo. Desidido sila nga mulampos ang ilang plano bahin sa pagpatay kang Pablo. Busa, ang ilang gibuhat, nakigsabot sila uban sa mga pangulong pare ug sa mga kadagkuan usab nga ipabalik si Pablo ngadto sa Sanhedrin. Nga kunuhay, magpakisayod sila og dugang pa mahitungod sa kaso ni Pablo. Apan ang tinuod mga igsoon nga plano nila, naglaraw sila sa pag-atang kang Pablo diha sa dalan, sa dili pa lugar makaabot si Pablo sa Sanhedrin, mapatay na nila si Pablo diha sa dalan. Apat ang batanong lalaki nga pag-umangko ni Pablo mga igsoon, nakabalo ni ining tanan nga mga plano sa mga Hudiyo. Ug sa pagkahibalo niya ni ini, iya dayon gisuginlan si Pablo og iya po gisultian ang komandante. Og sa pagkasayod sa komandante ni ining tanan nga mga plano sa mga Hudiyo, ni adtong gabi una, gipahatod dayon sa komandante si Pablo mga igsoon didto sa Cesarea nga giubanan sa 470 kabuok nga mga sundalo. Gitugyan dayon si Pablo ngadto kang Gobernador Felix. Ug miingon si Felix nga paminaw niya ang kaso lugar ni Pablo kung makaabot na ang mga nagsumbong kaniya. Sa ato pa, mao kana mga igsoon ang atong mga balikon ug karon magpadayon ta sa atong topic. Mudalikyat una kita gamay mahitungod sa mga Romano nga gobernador. Kay importante usab kini nga atong maisgutan. Ang mga Romano nga gobernador mga igsoon adto nga panahon nagdumala sila sa mga area nga gi-assign kanila sa Caesar o hari sa Roma. Ang usa ka ngalan sa hari sa Roma mao ang Caesar. Sama sa gaingalan sa mga Eptohanon sa ilang hari nga mao ang Paraon.
O ang area mga igsuon nga gi-assign sa Caesar kang Gobernador Felix mao ang mga probinsya sa Judea ug sa Samaria. Makita nato diya sa mapa ang duha ka probinsya nga gi-assign sa Caesar kang Gobernador Felix, ang Judea ug ang Samaria, ug dagko kayo ni nga mga probinsya mga igsuon. Ug ang gapangitaon sa Caesar mga igsuon nga maoy buhaton sa gobernador nga magdumala ang mga gobernador sa ilang mga area uban sa kalinaw ug magpalayo sa kagubot o mga problema sumikad sa mga rebelde. Busa, importante alang kang Gobernador Felix nga malinawon ang iyang mga sakop nga taga Judea ug taga Samaria, labi na ang mga taga Jerusalem. Kaya ang iyang pagkagobernador manggod mga igsuon, delikado manggod kini kung naay motungha nga mga gubot sa iyang area. Ug siguro, kung mahitabo, basin matangtang pa siya sa iyang pagkagobernador sa dili pa niya panahon. Busa, pag-abot sa mga nagsumbong kang Pablo, siguro nga importante alang kang gobernador Felix nga mulampos kining kaso uban sa kahusay o kalinaw. Ug importante usab nga walay mahitabo nga makapagubot sa tao sa Judea aron dili maapektahan ang iyang pagkagobernador. Magpadayon ta sa pagtuon mga igsoon ug atong basahon ang mga buhat kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 9. Unya, human sa 5 ka adlaw, ang labang pangulong pari nga si Ananias milugsong uban sa pipila ka mga kadagkuan ug sa usa ka mamumulo nga si Tertulo. Ilang gihikyad sa atubangan sa gobernador ang ilang sumbong batok kang Pablo. Sa ato pa, nag-adto si Ananias mga igsoon sa Cesarea diin tua didto gibilanggo si Pablo ilalom kang Gobernador Felix. Ug nag-uban pa gid si Ananias ug iyang mga kauban. Ang usa nga kauban niya niini mao si Abogado Tertulo. Ug si Abogado Tertulo mga igsoon, bright kaayo o maalamon kaayo ni nga abogado. Maayo kaayo siya musulti. Og ang ikatulo nga kauban ni Ananias mao ang pipila ka mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Og ang tuyo nila didto sa Cesarea mga igsoon mao ang ilang paghikyad sa mga kaso batok kang Pablo diha kang Gobernador Felix. Sa bersikulo 2, og sa natawag na si Pablo, si Tertulo misugod sa pagsumbong kaniya nga nag-ingon, kay tungod kanimo, kami nagpahimulos og dakong kalinaw, og pinaagi sa imong pagsangkap, nahimo ang mga kausaban alang sa kaayuhan niini nga nasod. Sa tanang paagi, og sa bisan diin, labing halangdong Felix, among gidawat kini, uban sa tanan nga pagkamapasalamaton. Mapanid-an nato sa bersikulo mga igsoon nga atong gibasa, maayo gid kaayo, muhatag og pasiuna si Abogado Tertulo. Una, nagpasiuna siya sa pagpasalamat o sa pagdaig sa kung unsa ang nabuhat ni Gobernador Felix. Sa ato pa, ang iyang tumong niini mga igsoon para makuha niya ang pabor ni Gobernador Felix. Kung ihikyad na karon ni Abogado Tertulo ang ilang sumbong batok kang Pablo, gusto nilang Tertulo nga mopabor dayon ang gobernador sa ila ug matuman dayon ang ilang gusto. Diya sa bersikulo 4, apan aron sa dili na paglangan pa kanimo, maghangyo ako kanimo sa imong pagkamaayo. Maayo kuno kaayo nga gobernador si Felix sumala ni Abogado Tertulo sa pagpamati kanamo sa makadiyot. Kay among nakita nga kining tawhana samukan kuno si Pablo. Tigpasiugda og mga kagubot sa tanang mga Hudiyo sa tibuok kalibutan og pangulo sa pundok sa mga Nazareno. Kolorom si Pablo, wala kuno siya'y insakto nga baruganan.
Versikulo 6, "Og misulay usab siya sa pagpasipala sa templo, apan gidakop namo siya. Pinaagi sa imong pag-usisa kaniya, mahibalo ikaw, gikan kaniya mahitungod sa tanan, nga among gisumbong batok kaniya." Ang ipasaka pag yun nila nga sumbong batok kang Pablo mga igsoon nga gapasipala kuno siya sa templo. Kay nagdala siya og usa ka hintil o Grigo didto sulod sa templo. Diya sa bersikulo 9, ang mga Hudiyo usab nangapil sa pagsumbong nga nagpahayag nga kadtong tanan tinuod. Otro paning mga Hudiyo nga kauban ni Ananias nga mga bakakon mga igsoon. Kunuhay nagdala sila tigpamatuod nila o witness lugar nila nga ang tanan nga gisulti ni abogado Tertulo tinuod. Apan mga bakakon sila mga igsoon. Alang sa dugang pagsabot sa atong gibasa nga bersikulo mga igsoon, milugsong sa Cesarea ang labawng pangulong pari nga mao si Ananias. Ug ang iyang mga kauban aron sa paghikyad lugar atubangan kang Gobernador Felix sa ilang sumbong batok kang Pablo. Ug tungod kay importante nga tao si Ananias sa mga igsoon kay lagi, siya usaman kalabawng pangulong pari sa mga Hudiyo, siguro nga gitagad gayud siya ug maayo sa gobernador. Aron dili mahiubos si Ananias nga makauli sila nga wala siya'y reklamo batok sa gobernador. Ug si Tertulo nga mamumulong o usa ka abogado nga giuban lugar ni Ananias, uban sa pipila ka mga kadagkuan, mga importante usab sila nga mga tawo mga igsoon. Busa apil usab sila nga gitagad og maayo sa gobernador. O gipatawag ni gobernador mga igsoon si Pablo, ug apil siya nga gipaatubang ngadto kanila. Sa diha nga naa na si Pablo, kauban nila Gobernador Felix, silang Ananias, katong mga kadagkuan nga mga Hudiyo ug si Tertulo. Si abogado Tertulo mga igsoon ang unang misulti. Ug ang pasiuna ni abogado Tertulo mao ang iyang pagpamulatik kang gobernador. Iyang gibulatikan ang gobernador ug miingon nga tungod kang gobernador nakapahimulo sila og dakong kalinaw ug kaayuhan sa ilang nasod. Apan ang tinuod mga igsoon, kung susihon ang karaan nga mga record bahin lugar sa pagkagobernador ni Felix, dili man maayo ang iyang agi. Ug ang mga sumbong nga gipasaka ni Tertulo batok kang Pablo mga igsoon mao kini. Una, tigpasiugda kuno si Pablo og mga kagubot sa tanang mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Buot lugar ni Tertulo nga mahadlok ang gobernador nga si Pablo delikado nga tao. Gadala og kagubot ug makadamay kini sa iyang pagkagobernador. Ikadua, miingon pa si Tertulo nga pangulo si Pablo sa pundok sa mga Nazareno nga sa ato pa gapasabot siya nga kulurom si Pablo ug wala siya insaktong gabarugan. Si Jesus usab mga igsoon ginganlan Nazareno kay didto siya nagdako sa Nazaret. Busa Nazareno ang usa sa mga gitawag sa mga sumusunod ni Jesus. Usahay usab ginganlan sila og mga Kristohanon o mga tumutuo o mga sakop sa dalan. Ikatulo, miingon pa si Tertulo nga misulay si Pablo sa pagpasipala sa templo. Buot gyapon ni Tertulo nga mahadlok ang gobernador nga delikado si Pablo sa iyang pagkagobernador kay basin makapagubot siya sa mga Hudiyo sa Jerusalem. Bulatikiro si Tertulo nga gapaniguro sa pagmanipula, sa pagkontrol kang gobernador aron unta hukman niya si Pablo nga salan og makatugyan niya si Pablo kanila nga mga Hudiyo og ila dayon nga mapatay. Ug ang tanan nga mga kauban ni Ananias nga mga Hudiyo nga mga kadagkuan, misulti sila nga ang tanan nga gisulti ni Tertulo tinuod. Otro pa to mga igsoon nga labaw pang mga bulatikiro nga mga Hudiyo. Magpadayon ta sa pagbasa kung unsa ang sunod nga nahitabo. Basahon nato ang mga buhat, kapitulo 24, bersikulo 10 ngadto sa 21. Atong mahimbaw-an dinhi karon mga igsoon ang pagpanalipod ni Pablo.
Sa dihang gisinyasan siya sa gobernador, aron sa pagsulti, si Pablo mitubag. Sa nahibaluan ako, nga sulod sa daghang katuigan, ikaw mao ang maghuhukom ni ini nga nasod. Malipayon ako nga maghimo sa akong panalipod. Nalipay si Pablo mga igsuon nga gihatagan ni gobernador og panahon nga makasulti siya o makapanalipod sa iyang kaugalingon batok sa mga nagsumbong kaniya. Bersikulo 11, sumala sa imo unyang masuta, wala pa mulapas sa napulo og 2 ka adlaw sukad sa akong pagtungas aron sa pagsimba didto sa Jerusalem. Wala nila ako makita nga nakiglalis kang bisan kinsa o nagpagubot sa mga tao diya sa templo o sa mga sinagoga o sa syudad. Ug dili usab sila makapamatuod kanimo mahitungod sa mga butang nga ila karong gisumbong batok kanako. Sa ato pa, ang kadto nga mga sumbong mga igsuon nga gihikyad nila abogado Tertulo sumala sa pamahayag ni Pablo karon, mga bakat tong tanan nga ilang gipasangil kang Pablo. Gipamatud-an ni Pablo atubangan kang Gobernador Felix nga dili man tinuod. Ingon ana ang pagpamatuod lugar ni Pablo. Bersikulo 14. Apan kini akong angkunon kanimo, mao kini mga igsoon ang mga bahin nga giangkon ni Pablo atubangan kang Gobernador Felix. Atong utrohon, apan kini akong angkunon kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok, ako nagsimba sa Dios sa among mga katigulangan, nagtuo sa tanan nga nahimutang diha sa balaod o nasulat diha sa mga propeta. Giangkon ni Pablo nga ang iyang gisimba mao ang Dios nga gisimba nilang Abraham, Jacob ug ni Isaac. Ug nagtuo usab si Pablo mga igsuon mahitungod sa mga balaod kadtong mga sinulat ni Moises sa Genesis, Exodus, Levitico, Numero ug Deuteronomio. Ang tanan nga mga balaod nga nakasulat gituuhan ni Pablo. Bersikulo 15. May paglaom ako diha sa Dios ug kini giangkon usab nila nga adunay pagkabanhaw sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Busa kanunay nako nga gipaningkamutan ang pagbaton og hinlo nga tanlag ngadto sa Dios ug sa mga tao. Kay wala lagi nakita ni Pablo mga igsuon nga nasupak niya atubangan sa Dios ug diya sa mga tao. Bersikulo 17. Unya human sa daghang katuigan mianhi ako aron sa pagdala og mga hinabang ug mga halad alang sa akong nasod. Samtang nagbuhat ako niini, ila akong nakita nga namutli na sa sulod sa templo. Walay mga tao o kasamok. Apan dihay mga Hudiyo nga gikan sa Asya, kinahanglan unta sila nga ania sa imong atubangan ug maghimo og sumbong kuno galing aduna man sila'y bisan unsa nga batok kanako. Sa didto lugar si Pablo sa templo mga igsuon, iyang gipamatuod kang Gobernador Felix nga wala man siya'y nakita didto nga mga tao og nagpagubot. Hinuon gisulti ni Pablo nga kadto man ang nagmugna og kagubot ang mga Hudiyo nga gikan sa Asya nga mga taga-Efeso. Ug mao kana ang gisulti ni Pablo mga igsuon nga dili makapamatuod silang Ananias sa tanan nga ilang gisumbong batok kang Pablo kay dili man sila mao ang nagsumbong. Kay ang nagsumbong mao man kadtong mga Hudiyo nga gikan sa Asya nga mga taga-Efeso. Bersikulo 20. O ipasulti ba hinuon ni ining mga tawhana ang sala nga ilang nakita sa dihang miatubang ako sa Sanhedrin. Gawas ni adtong usa ka butang nga akong gisinggit samtang nagtindog ako sa ilang taliwala. Mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay, ania ako karon ni ining adlaw gihusay sa inyong atubangan. Kana ang usa nga giangkon ni Pablo mga igsuon ang iyang paglaom mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay. Sa ato pa,
Nanalipod si Pablo sa iyang kaugalingon at tubangan kang Gobernador Felix batok sa mga kaso nga gihikyan nila abogado Tertulo. Una nga pagpanalipod ni Pablo mga igsoon, miingon siya nga nakabalo siya nga dugay na ang pagkamaguhukom ni Gobernador Felix didto sa Israel. Busa nalipay si Pablo sa paghimo sa iyang pagpanalipod didto kang Felix. Usa kini kadakong kahigayunan nga makadepensa lugar si Pablo sa iyang kaugalingon. O gipahayag ni Pablo nga wala pa gani magdusi ka adlaw gikan sa iyang pag-abot sa Jerusalem. Ug miingon siya nga ang iyang tuyo sa Jerusalem mauman ang paghatod og mga hinabang alang sa mga Hudiyo ug ang iya pod nga pagsimba. Sa ato pa maayo kaayo ang iyang tuyo sa pag-adto sa Jerusalem. Miingon pa siya nga namutli siya samtang naa siya sulod sa templo. Ug nakahibalo usab si Pablo sa tanan nga mga patakaran sa balaod mahitungod sa paghinlo mga igsoon kay para siyo man siya suuna na kinahanglan nga tumanon sa mga Hudiyo ang mga patakaran kada gid sila mosulod diha sa templo. Ug miingon pa si Pablo kang Felix mga igsoon nga sa dihang didto siya sa templo wala may mga tao o mga kagubot. Ug miingon siya nga dili makapamatuod silang Ananias mahitungod sa mga butang nga ilang gisumbong batok kang Pablo. Sa ato pa ang buot ipasabot ni Pablo mga igsoon ni ining tanan nga pagdepensa niya sa iyang kaugalingon nga wala siya'y nabuhat nga sala. Mga bakakra ang tanan nga gisumbong ni abogado Tertulo. Apan giangko ni Pablo at tubangan kang Gobernador Felix nga nagsimba siya sa Dios subay sa dalan. Ang Dios sa mga katigulangan sa mga Hudiyo ug nagtuo siya sa tanan nga nahimutang diha gayud sa balaod ug sa nasulat diha sa mga propeta. Ang tanan nga mga sinulat ni Moises ug sa ubang mga propeta nagpropesiya mahitungod sa manluluwas ug ang usa kangalan sa manluluwas sa mga igsoon mao ang dalan. Ang dalan si Hesus ang dalan paingon sa langit. Ang mutuo kaniya makaadto gid sa langit. Di ba? Mao kini ang gisubay ni Pablo. Ug giignan pa ni Pablo mga igsoon si Felix nga naa siya'y paglaom diha sa Dios nga adunay pagkabanhaw sa unahan. Ug siguro sa pagkadungog niini ni Ananias nasuko siya kay si Ananias mga igsoon sa dusiyo man ug wala motuo sa pagkabanhaw. Ug giignan pa ni Pablo nga mas maayo kung musulti silang Ananias kung unsa gayod ang ilang nakita kaniya nga sala sa dihang nakaatubang siya sa Sanhedrin. Gawas lamang sa iyang pagsinggit mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay. Ug nagpahayag pa si Pablo kang Felix nga ang sinugdanan sa problema sa Jerusalem mauman ang mga Hudiyo nga gikan sa Asya o sa ato pa mga taga-Efeso. Ug sila unta ang angayan nga magpasaka og sumbong batok kang Pablo. Kuno galing naa sila'y ikasumbong kang Pablo. Apan mga igsoon ang tinuod ila ra siyang gibutang-butangan ug wala sila muuban sa Cesarea. Busa wala may mga testigos nilang Ananias sa ilang gipangsumbong batok kang Pablo. Wala. Ug pagkahuman niining pagpanalipod ni Pablo ug sa iyang pagpahayag sa tinuod nga nahitabo, tinuod gid nga nahitabo, si Felix na dayon mga igsuon ang sunod nga nagsulti. Sa dili pa kita magbasa kung unsa ang sunod nga nahitabo o kung unsa ang gisulti ni Felix, mudalikyat una kita sa pagisgot mahitungod sa pagka-gobernador ni Felix, kung unsa siya klase nga pagka-gobernador o pagkatao sa personal niya nga pagkatao. Si Gobernador Felix mga igsoon, dautan siya nga tao og tiga og kasing-kasing ngadto sa Dios. Gipapatay niya ang bisan kinsa nga mikontra kaniya sa politikanhon nga bahin. Katulo siya nagminyo
ug ang ikatulo niyang asawa mga igsoon nga ginganlan og Drusilla, iyang giilog gikan sa una niya nga bana, pinaagi kuno sa lumay. Gilumay lugar ni Felix si Drusilla. Og si Drusilla, anak ni Hari Herodes nga Agripa. Sa ato padautan ang background ni Gobernador Felix mga igsoon. Usahay ang tao nga gapakasala og bugat nga mga sala kung sangyawan siya sa kaluwasan, mudawat siya niini sa duwa gayud niya kakamot ug maluwas siya. Apan usahay pod mga igsoon, santaon hinuon niya ang kaluwasan kay gusto siya magpadayon sa iyang mga dautan nga gapangbuhaton. Bisan diri sa ato pod mga igsoon, duha ka klase ra gyapon. Ang uban mudawat sa kaluwasan uban sa kalipay, ug ila kining huptan gid og maayo. Apan ang uban subok nga pamalandungon, gasanta sa kaluwasan kay mahal alang kanila ang ilang sala ug maoy nakapuno diya sa ilang kasing-kasing ang pagbuhat og sala. Mabasa ganit nato na mga igsoon sa Juan kapitulo 3 versikulo 19 ngadto sa 20, dayon kapitulo 8 versikulo 12. Karon magpadayon ta sa pagbasa kung unsa ang sulti ni Gobernador Felix mahitungod sa kaso ni Pablo. Diya sa mga buhat kapitulo 24 versikulo 22 ngadto sa 27. Apan si Felix nga may hustong kasayuran mahitungod sa dalan, sa ato pa nakabalo si Felix mga igsoon, mahitungod sa kalihukan sa mga Kristohanon, sa mga magtutuo. Wala ni matago sa iya ha. Mitapos sa husay nga nag-ingon, hukman ako kining inyong sumbong inigabot na ni Lysias nga komandante. Apan nakabalo naman daan mga igsoon si gobernador mahitungod ni ini, kay nagpadalaman og sulat si komandante Lysias mahitungod sa kaso ni Pablo. Apan naay tumong mga igsoon ni gobernador nganong wala nay dugang pa nga istorya diretso niya gitapos ang husay, gipuspon lugar ni gobernador. Bersikulo 23. Unya, iyang gisugo ang kapitan sa pagpabantay kang Pablo, apan hatagan siya og gamayng kagawasan, ug nga walay did-an sa iyang mga higala sa pag-atiman sa iyang mga panginahanglan. Naay kagawasan ni Pablo mga igsoon sa iyaang pagkabinilanggo. Kini ang mando ni Gobernador Felix. Pwede nga si Pablo makabisita ang iyang mga higala o makahatod po ang iyang mga higala sa iyang mga panginahanglan. Human sa pipila ka adlaw, miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla nga usa ka Hudiyo. Ug iyang gipakuha si Pablo ug namati siya kaniya nga nagsulti mahitungod sa pagtuo diha kang Kristo Hesus. Atong mahimbawan din ni mga igsoon nga naa di ay gamayng kagutom si Gobernador Felix mahitungod sa kaluwasan. Og siguro diha sa kasing-kasing ni Pablo, nalipay kaayo siya, og dali-dali nga gisaysayan pod ni Pablo mga igsoon si Gobernador Felix kauban sa iyang asawa mahitungod sa kaluwasan sa pagtuo diha kang Hesukristo. Diha sa bersikulo 25, sa nagsulti siya mahitungod sa pagkamatarong og sa pagpugong sa kaugalingon og sa hukom nga umaabot, mao kini ang reaksyon ni Felix mga igsoon. Si Felix nalisang og miingon, "Bawa usa karon. Kung makahigayon ako, ipatawag ko raon niya ikaw." Sa ato pa mga igsoon, wala giganahi si Felix sa iyang pagkadungog sa paghisgot ni Pablo mahitungod sa pagkamatarong. Siguro nagisgot si Pablo nga dili maluwas si Felix pinaagi sa iyang kaugalingon pagkamatarong, apan maluwas siya pinaagi sa iyang pagtuo kang Hesus o makabaton siya pagkamatarong. Siguro gisaysay ni Pablo ang mahitungod sa pagpugong sa kaugalingon sumala sa bersikulo. Apan si Felix mga igsoon, wala man siya pagpugong sa kaugalingon. Gilumay ganit niya si Drusilla, gipapatay niya ang mga nagkontra kaniya. Og kining tanan
Nagisgot si Pablo mahitungod sa paghukom nga ang tanan pagahukman sa Dios bisan si Felix. Siguro mao kana ang mga pagwali ni Pablo ngadto kang Felix. Ug si Felix mga igsoon iyang gipapahawa si Pablo. 26. Sa samang higayon naglaom siyang hatagan siya ni Pablo og salapi. Apan sa diyang milabay ang duha ka tuig, si Felix gipulihan ni Porcio Festo og sa tinguha sa pagpahimuot sa mga Hudiyo, si Felix mibiya kang Pablo nga binilanggo. Sa ato pa alang sa dugang pagsabot sa bersikulo nga atong gibasa, gipuspon ni Felix mga igsoon ang iyang paghatag og hukom mahitungod sa sumbong batok kang Pablo hangtod nga makaabot si Komandante Lisias. Hinuon sumala sa akong gisulti kaganina, nakasulat naman si Komandante Lisias kang gobernador nga walay sala si Pablo mga igsoon. Og nakabalo pag-ayo niini ang gobernador, apan lahi man ang politiko. Kay dili man sila moprangka mga igsoon, og gaitago nila ang tinuod, dili nila gaisulti ba. Mauray tuyo sa gobernador mga igsoon, nga makauli silang Ananias sa Jerusalem nga walay samok, walay reklamo, dili sila makabagulbol sa gobernador. Aron nga padayon ang ilang pagsuporta kang gobernador Felix. Sa lahi usab nga bahin kang Pablo, walay plano ang gobernador mga igsoon sa pagsilot kang Pablo. Kay nakabalo man pud siya nga si Pablo walay sala. Ingon ana ang politiko. Busa, gipapuyo si Pablo sa palasyo mga igsoon. Basin sa bilangguan sa usa ka dapit sa palasyo, wala ta nakabalo, basta kay naay bilangguan. O gipabantayan siya sa pipila ka mga sundalo, o gitugutan si Pablo nga mahimo nga ang iyang mga higala makabisita kaniya, makahatod sa iyang mga panginahanglan didto sa bilangguan. Naay gamay ang kagawasan lugar ni Pablo. Mga igsoon, bisan kung dautan kaayo nga tao si Felix, kauban siyang asawa nga si Drusilla, apan naa sila'y gamay nga kagutom sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Busa, nagpawali sila kang Pablo. O gisultihan sila ni Pablo mahitungod sa pagtuo diha kang Kristo Hesus. Ug mahitungod usab sa pagkamatarong ug sa hukom nga umaabot. Ug nalisang si Felix mga igsoon sa pagisgot ni Pablo niini. Ug iyang gipapahawa gani si Pablo. Gipalabi ni Felix ang iyang daotan nga mga buhat kaysa kaluwasan mga igsoon. Dili maayo ang ingon ana nga tao nga iyang gapalanggaon ang dautan nga mga buhat ang sala ug iyang santaon ang kaluwasan. Ang pinakamaayo unta nga buhaton mga igsoon nga dawaton ni Felix magpaubos siya sa iyang kaugalingon, ang kunon niya nga siya makasasala, muhinulsol siya ang tubangan sa Dios, ug mutuo siya kang Kristo Hesus para maangkon niya ang pagkamatarong. Apan lahi si Felix, iyang gisanta. Dayon, naglaom si Gobernador Felix mga igsoon nga hatagan siya ni Pablo og salapi aron makagawa siya sa bilangguan. Kana ang usa nga interes niya kang Pablo para lugar nga makakwarta si gobernador diha kang Pablo mga igsoon og buy-andayon niya si Pablo sa bilangguan. Apan dili kini maoy tuyo sa Dios sa iyang plano kang Pablo. Paglabay sa duha ka tuig mga igsoon, gipulihan si Felix ug ang bag-ong gobernador nga nagpuli kaniya mao si Porcio Festo. Ug paghawa ni Felix, gibilin niya si Pablo sa bilangguan kay gusto siyang magpahimuot sa mga Hudiyo. Kana ang politikan nun nga kinaiyahan o mga pamaagi. Wala gyapon niya mga igsoon, mahatagi gustisya si Pablo. Pero ang tanan giplano ug gihan ay nang daan sa Ginoo. Ang importante lang nga si Pablo magmaisugon ug malahutay siya bisan pa man sa mga sitwasyon o sa mga kahimtang nga usahay dili masabot. Mga igsoon, sa sunod nato nga mga pagtuon,
atong ipadayon ang paghisgot kung unsa ang sunod nga nahitabo. Og dinhi lang una kita kutob. Salamat kaayo sa atong pagpaminaw. Ang atong homework mga igsoon palihog, basahan ninyo kini diha sa pinamilya ni ining si Manaha, ang mga buhat, Kapitulo 24, versikulo 1 ngadto sa 27.